Samtang sa pikas bahin, di ay laing negosyante og tsa. Dito sa Kantuod, Lungsod Balamban, mga katropa, Pakgang. Ano sa mga, tsa or siya? Siya. Siya. Nani sumpay nga biyo siguro. No, May ato ng siren, pinagay sa report ni katropang Benji Talisik. XFM Police Report. Yes, katropang Benji. Giingong bag-ong minggimaw nga negosyante o gadruga sa barangay Kantuoda sa lungsod sa Balamban, wa na maglugay ang iligal nga kalihukan na undang human nga napakang kay naposasan sa alas 7:37 na sa kagabion sa adlaw Martes, Hulyo 28, 2026 dito sa iyang barangay sa Kantuoda sa lungsod sa Balamban. Si Alfredo Bahinting Laburte alias Dundon, 43 anyos, onya molupyo sa nasigutang lugar ang naposasan ato sa gihimong illegal drug bust. Laing tao pa ang naposasan nga giilang nga si Norberto Abasun Luna alias Berto, 55 anyos, silingan ni Dondon o gihulagway nga konsabo o batos ni Dondon. Ang grupo ni Police Major ayan makatangay ang hepe sa Balamban Police Station uban ang iyang mga operatiba gilusad o milusad o pagpangronda batok nagang Dondon human nga na positibo nga duli bag-o miabot nga mga butang ato sa drug bust nasagmitan kini og sabo nga maabot sa bumabalor sa dulan 5,000 pesos ang kanilang kini subay sa standard drug price. Nagtuo sila magkatangay nga daghang ang niabot nga butang o drogas nga doon sa London apan gamay man di ay pangangkon sa suspect nga gihatagan kini og gamay sa iyang tig-supplyan og drogas kibato pa nga kining usa ka Brian kay mao pa nga doon na kini batal nga wa pa niya mabayari ang negosyong illegal ni London. Giingong bag-ohay pa kini sa karera sa drogas human nga iya na silingan ang miunay sa pagpiait nga dulo sa mga polis mato pa nga gisamongon kini masilingan kay mato pa mga tao dito sa Panimay ni London mga bagong naong shoot o gawas og kalit sa Panimay bisag adlawon ana gyapon mga tao nga magpuli-puli gawas sa Panimay ni London. Ang kaninduha mga tubang og kasong kalapasan sa Akta Republika 9165 o kalapasan sa Dangerous Drug Act of 2002. Balita nga nahipos sa lungsod sa Balamban. Alang sa Riyasang Pilipino para sa Pilipinas yung katropa, Benji Talisik, XFM News. Cellphone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.